Hello guys, good morning everyone. Once again, me and Cheribel. Karon guys, ni ana pud ko nag mag-istorya na pud ta guys. Una sa lahat, pasalamat ko sa labang makagagahom guys nga gihatagan pa ko niya og laing oportunidad aron mabuhi. Og salamat ko sa mga grasya nga itang gihatag naho nga wa po nagkalisod-lisod rong adlaw, mayo po og lawas tanan-tanan wa magkamulisod, dali rang nakabayad sa mga bayranon og moto basta. Ug karon guys ni ako dari nag-vlog kay napili na ho ari kay gusto ko nga lami po og view, basig lami og view daari di ay mao na guys, namong pakitan daari bao lami pakahapod ni. Pasalamat pod ko sa mga nag-subscribes na ho ug sa mga nagkuan kanang itanaw sa mga videos. Hinatunta nga permi ko ninyong suportaan sa ho ang channel. Nang kita-kita jud ko og maadyo og view guys. Kay aron nga mulami pwedeng aho ang kuan. Nasiwang ni kaon og sakbot. Kugon ang isang gikaon. Ay siwang, anong ni kaon man kag sagbot siwang? Nganong ni kaon ka og sagbot siwang? Siwang? Nganong man na siwang? Hingaon na gini sa sagbot, mga kugon, mga tanga, dingana. Hello guys, diyan na po ko daari kami siwang si dyan na ngaon og sagbot. Siwang, what is happening siwang? Why are you eating the kugon siwang? Uli na ta siwang. Nanay uwan siwang. Tagbon sa tagbanakon daan ni siwang. Tana siwang. Ug maura to guys. Thank you for watching. Bye-bye. Dali!